Nagpahigayon og investigasyon ang Scene of the Crime Operatives o SOCO sa KOJC compound sa Davao City karong adlaw. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, kaganihang buntag dunay nanulod nga mga SOCO o officers sa Scene of the Crime Operative sulod sa KOJC compound. Sa ika-12 ka adlaw, sukad sa pagsilbi sa warrant of arrest bato kang Pastor Apollo Kibuloy ug laing co-accused sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City adlaw Miyerkules, gipatawag ang SOCO. Ang SOCO didto sa mismong cathedral misulod ug mihimo sa ilahang investigasyon. Ang trabaho sa SOCO nagaimbestiga og kaproseso og crime scenes. Ang pangutana, nag-unsa ang SOCO sa compound. Sa gihatag nga impormasyon gikan sa atuang reliable source, doon naman guday ginabalik-balikan og lingkod ang sniffing dog sa Special Action Force sa usa ka lawak sa cathedral nga makadetect matud pa og patay, dugo ug uban pa. Mao nga gipatawag ang SOCO aron sutaon kini. Wala pay resulta ang investigasyon. Dihang gipangutana nato ang Police Regional Office 11 sa ilahang official statement kalabot niini ang tubag sa PRO spokesperson Major Catherine Del Rey, wala daw siya dili daw siya ginatagan og impormasyon sa ground operation. Parayon gihapon ang operasyon sa PNP sulod sa compound ug nakakordon gihapon ang cathedral ug ang JMC building. Sara, sa laing nga balita gi-dismiss sa Office of the City Prosecutor ang 36 cases nga gi-file sa PNP batok sa 18 ka mga KOJC missionaries nga gidakop sa kapulisan atol sa dispersal niadtong Agosto 26. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.